Amahan ug sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Kay maigsunan ang atong topic karon ay purgatorio kay wa maguto matiwas mga igsunan sa tuniagi. Kay kini akong cellphone kay mo off maguni magigsunan. Ana karon natin tiwaso ng level 2. Level 1 man to karon level 2 na ta magigsunan. Importante mo kay ning purgatorio magigsunan. Kay naman gud sa 1 Corinto versikulo 3 kapitulo 15 may sunod nga nagkanayon gud nga apan masunog kini mahanaw kini kanimo apan way sapayan makaikyas baka sa kalayo mao ni magsunan nga impierno ko purgatorio makaigsunan og sa Tesalonikas 2:9 makaigsunan 8 ngadto sa 9 nga magantos ka sa silot nga walay katapusan. Mao na siya magkusanan mao na impierno way katapusan makaigsunan kaya ang purgatorio makaluwas po makaikyas po mga makaigsunan kag may sala mabadbara ang igsunan kay timsan ni may tabo nga gamay kag sala makaigsunan madto ka sa langit makaigsunan kay naman sa gipadayag 21:27 nga walay bisag gamayng sala nga makasulod sa gingharian sa Dios. Padayag 21:27 mga kaigsunan. O sa kanang Hebreo 9:27 mga kaigsunan kay tapos sa kamatayon sa tao hukman siya sa Dios. Mao na mga kaigsunan. Hukman siya mga kaigsunan kay Salmo 7:11 mga kaigsunan ang Dios maghukom nga matarong. Siya gid ay hustisya mga kaigsunan ang Dios mga kaigsunan. Kay naaman sa San Lucas 12:47 48 mga igsunan niya ang gamayng silot ang gamayng sala gamay rag silot gamay rag latos amo na igsunan niya nagiday purgatorio mga igsunan kanang kusi lang nga sala makaigsunan ni adto ra ka sa purgatorio na magsunan kay ang Dios justisya man di posible kay na moadto ka sa impierno makaigsunan kay katong impierno dagko man tong sala makaigsunan asang basa dagko sala makaigsunan nasa Job 31:10 ang imong asawa makigdulot og laing lalaki samara ang sala nga maahiagom ka sa kalayo nga way katapusan mao na igsunan Job 31:10 makaigsunan makaigsunan nga kinahanglan jud nga mutuo gyud ta sa purgatorio makaigsunan kay nabitaw ko'y na debate kaniadto makaigsunan nga ako sa giingnan ikaw ba'y o na akay o ninyong kauban na ay gamayng sala asa man siya paingon kay ang langit kay bisag gamay sala di makaadto ang impierno dagko magisala nga makaadto ang gamay sala asa man paingon ingon ni siya nalibog siya magigsunan ayan lang tubag para makatubag lang siya no siya adto cross internal katawa